Miingon si Kristo sa Ebanghelyo karon, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay. Well, tanawa atong mga santos ug mga bayani. Dugay ra silang nangamatay pero wala na sila mamatay sa atong mga memories. Pero how about mga igsuon sa mga tao nga naghimo pud og maayo pero bisan gani ang Mindanao wala kaila nila? Maunay gitawag nga mga backstage heroes and saints. Naay upat ka buok akong namisahan, batan-on nga nangamatay, nganong puno kaayo ang simbahan. Tungod kay sa buhi paning mga bataa, mga buutan kaayo ug kaila ko nila. Tinuod gyud ay, basta maghimo kag maayo, bisan pag walay nakakila nimo, walay nakakita, ordinaryo kaayo, people will still notice that ug dili kanila malimtan. How much more ang Dios?